Mobalik na usab ang Caravan of Provincial Government Services ug kini maoy ikatulong hugna sa paghatod sa maong programa karong tuiga. Sugdan ang round 3 sa maong caravan karong Miyerkules. Ang taho ihatod ni Eleanor Valeros. Laing Caravan of Government Services na usab ang ipahigayon sa Kapitolyo. Nining higayuna mas daghan pang serbisyo ang ihatod ngadto sa mga konstituwente sa lalawigan. Sugda na ikatulong hugna sa Caravan of Services karong Simanaha didto sa isla sa Bantayan. Gawas na naanda nga halad kang lolo ug lola nga maong pagpanghatag og vitamins, food packs ug uban panggasa sa mga katigulangan, pagpangapod-apod ug assistive devices sa persons with disabilities o PWD, ug pagpanghatag og mga vegetable seedling, ilunsad usab sa Provincial Social Welfare Development Office kon PSWDO ang mini tindahan sa Kapitolyo. Ang ibaligya lang gayud sa maong tindahan maong vitamins sama sa vitamin C with zinc, calcium with vitamin D3 ug vitamin B complex na ubos kayo ang presyo kay subsidized man kini sa Kapitolyo. Dulan sa 11% ang maong subsidy hinungdan nga mapalit lamang sa kantidad nga 172 pesos and 50 centavos sa mga bitamina nga nahisgutan inay 192 pesos and 30 centavos. Ang gidaghanon sa mga bitaminas sa gitawag og vitamin pack mula na og 30 ka adlaw. Gawas niini mag-apod-apod usab ang Provincial Agriculture Office og indemnity checks ngadto sa beneficiaries niini nga ni-appeal sa sugbusog program sa Kapitolyo ug kadtong mga aplikante sa Enhanced Countryside Development Program kun ECD. Kahinumduman, nagipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia nga himuon ang tulumanon matag 3 ka buwan o quarterly ang pagpahigayon og Caravan of Services sa Kapitolyo. Kini aron masiguro nga kanunay nga mapadangat ngadto sa katawhan ng mga serbisyo ug kanunay na nga maduaw ni Gobernador Gwen Garcia ang mga lungsod dinhi sa probinsya sa Sugbo. Niadtong miaging mga caravan nag-apod-apod na og vitamins ngadto sa mga health worker, katigulangan ngadto sa kapulisan ug traffic enforcers nga maugayod ang mga frontliner niining padayong pakigbatok sa COVID-19 nga pandemya. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.